Magatubang og kasong double murder ang suspect nga mitigbas patay sa magtiayon nga nakaplagan sulod sa ilang girentahan nga balay sa barangay Villarica, Babac District, Island Garden City of Samal sa Davao del Norte nitong Biyernes sa kaadlawon Oktubre 17. Naaresto dayon sa mga otoridad ang suspect si Adoracion Misiona, 35 anyos, nga aktibong miyembro sa Special Civilian Armed Forces (SCAA) sa Task Force Samal, kinsa responsable sa pagpatay sa mga biktimang sila Pearl o Jonathan Prado. Dayo sa Samal ang mga biktima. Subay sa report, gisulod sa suspect ang magtiayon o gipanigbas. Swerting wala giapil sa suspect ang 2 anyos na anak sa mga biktima. Niadtong Sabado, gipatubang sa mga otoridad ang suspect ngadto sa pamilya sa mga biktima ug kang Ilocos Mayor Lemuel Toto Reyes. Wala mapugni sa nagbangutan nga pamilya ang kalagot ngadto sa suspect. Aminado ang suspect sa iyang gihimo nga krimen. Gingong nakainom ang suspect, diyang brutal niyang gipamatay ang mga biktima. Wala to kay nag-inom ng tanboy, nag-washing og beer nagdilim daw ang paningin niya pag punta niya doon sa balay. At first hindi niya inaamin, accordingly maingay. Walang niya di-amin sa una na gisulod siya dito sa balay. Niyato ta sa balay. So nung nakita sa CCTV, wala na siyang choice kundi aminin niya na niyato talaga sa balay sa mga biktima. Sumala pa, naibog ang suspect sa babaeng biktima ug ituwang gilugos pa niya kini aya gipatay. Butang nga gilimod sa suspect. Isa to sa ginatanaw na sa tanaw ko murag naibog sa kay may mga nasulti siya na mga indicator na jud siya pagtanaw sa babae. Nangayog pasaylo ang suspect sa pamilya sa mga biktima. Madala pa lang, pasensya na, yung ibuhat. Ha? Yung bata, tanaw sa kuha, sir. Tanaw sa kuha, ano? Karon ka mag-inana ka nabuhat na mo? yan naman gibuhat ni mo na. Unsay rason? Bukan kali, Kapos ko sa bayi. Unsay rason? Ay, sir. Nanay rason? Anong may rason daw? May rason nga imong buhat dito nga wala man tayo kusunada sa bayi. Sige. Kung sa may imong rason? Sige. Ano mga gipatay man nimo? Ay, sir, dili na mga turuan na. Gipasalig sa lokal nga gobyerno sa Samal nga mahatagan og hinabang ang pamilya sa mga biktima ug manubagyod sa balaod ang responsable. Luyo sa panghitabo, gipasalig sa lokal nga gobyerno nga mas palig-unon pa nila ang ilang koordinasyon sa kapulisan ug ubang law enforcement aron magpadayon ug mamintina ang kahapsay ug kalinaw sa isla. Peaceful mo kaya Samal, ang ginampiyan na mapadayon ang kapso sa atong syudad. So, galing mga yunanong hindi na pumadawat kung may yunanong mga panghitabo sa isla. Sa pagkinagmay, sa pagkawat, kung sa pang mga kriminalidad, dapat ilipin na masundan nila sa isla. Nakikpulong na si Reyes sa mga opisyal sa Task Force Samal alang sa kayuhan sa mga residente sa isla. Istorya may silang gantilin na sa ibupunta na dito sa balay. 2011 pa na siya na sa ato pa sa una pa na ang clear ang talambang hindi na nakasulod. So, moto, hindi na kinahanglan ko na ito kuhan na ito mga concert, mga kaa. Mauling mag-drug test ko, magpa-neuro. Kaya nagpasaling mo ang KF na i-call out nila tayo ng mga tropa nila din sa buong isla. Isa nila o kami ilahan din ng mga kuhan, yung mga regular din na military. Hindi rin natay 100 kabuok na may sityohan sa LTO. Muna sila mga kaan, tawag na itong mga kuhan. Mag-zero na sila. Siguro, kung kakamelo sila ng training, mga 6 months sila kami ng training. Dahil agad pag regular video tayo na Napriso na ang suspect sa Ilocos PNP. Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.